Di niya, hawa sa kay balo. Hi! Ay, klase ka? Wala ka ba? Surprise! Nakabisita ko ni Munak. Hello, ako naminaw ka klase din sa online. Nana ko dari Mambi. Salamat kay Mambi sa kuhan sa klase day siya na. Sige, pataas daw. Pwede sa ilak na mo, ma'am. Nya, sige, try ko naglibot-libot sa imuhang nice nga. Di ba? Salamat kay Mambi. Arlie pa yan taon ng bata. Picture daw. So, dahil sa kuhan guys. Mara dyan among tujo nga maka panagkot. Guys, good morning na tanan guys. Kanang red kalit tragedy guys kay kuan man dayron pista man dayron sa Sibulan sa Senior San Antonio di Padua Banja Saba man. Mo saglit sa ako guys kay nakapanaad magug ko nga lisod magud ang panaad. O diha mo ngalong lisod ding panaad nga di na tumanon ba kanang nakapanaad ko nga managket ko didto. Salamat sa mga blessing nga na dawat. Nga wato ko as Cristel lahar to i-surprise. Hindi padung na ko guys. Nak, ato na ko nak. So, sorry kay ma'am kay gidas magan magugko ma'am. Ay, gidas magan ko na kumbay hindi eh. Sabot na ko dali guys. Gidas magugutong laki. Ada si Kirsty. Nakaabot si Kirsty diri oh. Ya guys oh. Kauban jud mi guys. Hay kuno ka. Kaya nagsumangot man iyang naong lagi. Kaya nga nakasakay noon kag kuan. First time mo sakay? First time mo sakay og kuan kanang pascrap. Wala sa ila. Ay, sakay sa barko. Barko sa ila kada. Nya mo sakay na mo tag jeep ro magsukat ka. Shout out the Merson family sa Korea. Iyo, buwag Demi. Buta ko dari guys. Ado na ko musud sa boarding house ni Cristel. Was Cristel kay baw guys. Muwari ko. Pwede ko mo. Oh, sige dito, yung anak ko. Oh. Salamat ganda.
So na yung mga CCTV guys. Oh. Hi! Di niya awa sa kay balo. Hi! Ay kasi ka? Wala ka ba? Surprise! Classy day siya. So, sila, si Is Deriga, klase, nang laba de si Isas Gawas. Muli de kuno siya mambi. Nice mo na limpyo mo na yung pwesto mambi, oh. Salamat kaya sa imuhang mga ipangbay para ni Cristel. Nga, napoy kuha ni Is iyahang table. It is also called as SHIRT, and it is a common yet curable sexually transmitted infection. So, So guys, padung day misa. Palitanan ko nuguan kay palitan ko niya sa Cristel. So naabtan has Cristel dari ga online. Di ahay sa kanak. Da papaliton ko lumi og sa to nak? Chair? Di ka nang lingkuranan ba nga ka nang Mura siya office chair. Oh, ako nung papaliton. Salamat ka dumambi padung na daimi. Yan ang Mandawi po. Dari mambi. Nami dari mambi. Kuha ni siya kanang Mandawi foam. Dapit sa may mga samin ako. Hala aga mo amo maning ko anak sa Manila. Kani oh. Bitanaw na tugkan ba? Nga ni among trabaho sa Manila guys. Mga wall frame. May yani oh. Nak, ni sa amin gamay na ko. Nak. Wow, mga dining. Kani amo ako ding kuan sa Manila oh, trabaho. Nay blue, nay white ra jud siya. Ay, nay black. Ha? 4-6? Nay pum. Kay nice kay isa nak. Ha? Kuan ingon si ma'am na mo ana di na na siya mo kuan kay wala naman nato bilak naman nato. Biron ra ni Malaysia ma'am pag ganan ka kung bounce. Ma-adjust ko na siya mataas. Oh, di po. Okay. Kanan ah? Iuli man ako po, di ba na stila? Iuli na pas balay. Iuri ra ko niya sa bahay mami. Charot. Iuli na pas balay. Pero wala ko na eh. Iuri na lang jud ko no final mami. Wala ra siya og ganan ka mo bounce
Kay ganahan mo siya ganang mag Ako lang na ako. ganahan mo siya ganang ihang tiil mangod kay ganahan siya ganang itong tungtong. Pwede, na may anak ko na. Kay habit jud na niya magtungtong. Sila. Kaya, ano lang. Pag anak pwede na mag-ana-ana di ayo. Kailangan. So ilak-lak ra dito sila para og imong ilak so dili siya muluhag. Pero pag Pero dili, masag ilak niya, dili ra mo po niya maanak kay Gaan man ko. kay mag-bounce din tayo sa nak. Nice. Kay mi dari sa kuan Mandawi pom. Ja nakapili na si Cristel. So okay ra jud ta si Cristel sa iyang lingkuranan kay Kay nadaghan na lagi kung nadaghan na lagi nagastos mami. Di, okay ra jud ta si Jaba. kan kaayo kong nagastos. So, kaya naman po nang- na ako. Kay, palingkod naman po ko. Okay ra jud Sa siya niya. nailingkuranan. Nakakita di sa kay nag-picture man ko dito sa ilahang dorm guys diya. Kay basin ug na po yung mga followers dari nga mubas na mo ba nga na og saligrami kay nag-comment na gali si Florami kay malagi na ningon si Florami nga asinsado na kuno ko. Yan nato yung mga ning comment nga na mga so nintabang pud mi guys. Nintabang pud mi paningkamot kay bisan og nay nintabang ni Cristel pero naningkamot pud mis papaidi na trabaho. Ako naningkamot ko kung paninda nga na. So di pud tayo mo judge guys nga kanang kuan pusa ra jud na si Mambi nga nintabang namo. Gihimo jud sa instrument sa Ginoo nga matabangan si Hindi Cristel. ko diri matulog Kanya, ko kung wala ko higa. Niyon si Mami guys, kanang deserve jud kuno ni nga tabangan si Cristel kay taas kay sagrado. Dili po. taas kay sagrado. Dili man sa ingon nga dako. Pero nakapasar lang ba? Kamon siya. So deserve jud kuno ni nga tabangan si or palitan sa mga ingani. So mahal ka jud sila guys. Dili, ako okay raman jud na ako. 4,700 na i-blue dato pero mas nice ang gray. Kaya na po i-black, marag ito siya komportable, mas nice siya. So kanang, hindi lang po mo judge kanang naiban dihang aning comment nga nadato ko, wala dyan ko madato guys. Nato yung comment nga nadato na ko kay tungod sa sponsor pero kana si Mambi, bisag unsa ko nagbalibad na nga adyo ma'am kay okay ra mi komportable na si Cristel sa iyang lingkuranan basta makalingkod ra. Pero di man siya musugot guys kay gusto man siya nga tagaan jud si Cristel kung sa iyang mga gusto nga wa namo dili namo maabot guys. Di namo ni maabot ni nga ni kamahal. 4,700 kasi sa guys. So kato pong mga ganahan mamalit na po diri sa Mandawi kung baos ang lugaran ni Basak ano to? Bagakay. Ay Bagakay. So dari tanan ang mga palitunon guys. Uy, na-nice ko siya. Ha? Naa ma'am, pero to aning naog kay nagpa-kuan kay Nag-assist nag-assist. pa. Ninyo? Mamalit po ka ma'am? Ang palit unta po po. Pum. Dili ko unta po. Nice. Upuan. Mga puan. So daghan kayo din pwedeng mapalit guys, mo ngari mo. Salamat jud kadyo Mambi kay wala ba jami mga adyo ni Mambi guys. Pusa ra jud na siya nga ning hatag namo, nagpabay namo. Pero naningkamot po guys nga kanang pangitag kwarta kada adlaw. Maninda bisag unsay ang pamaagi nga makakwarta pud ko. So na yung mga dining table dari. Ay na day mga kids dari di ayo. Cute kuno kayo, nalingaw si Jao. Wala ko ano ni. Pang bibi na, di ka pwede diha kay bibi na. Pang kid gani Balik pagkabata ta. Okay na sir? Bago na itong gana, bago. O katong bag-o lang sir kay nagkuha ng Tapos bag-o. sa warehouse na mo. Okay ra makahuwat ra pod ni. Alas 4 pa, alas 5, alas 6. Ay hala. Kasi madala ra sa mo. Maghulat ko numi og kuan mga hanggang 5 or di maabot. 5 to 6. Usa oras sa di mo mag-close. Wala mong tighakot o stock mo alas 5, alas 6. Tamang gud sa Valencia mong warehouse. Valencia. Pero So- madala na sa motor sa mong kauban mo ray pakarga. Okay. Wala siya si Jonrel. Sige. Dire ra ko ma'am ha. Hala cute kay siya mura siya kanang tinuod nga kuan guys Padala og ngay kuan. Kasi madala ni. Sir, CR. Sa ground floor sa cashier natin ma'am.
So, balikon ra namo mga alas 3 ha. Alas 3, ma'am. Ma'am, ari man si ate, doon na lang ta. Padung na. Padulong pa Ah, magtagbo na lang sa ina, magtagbo na lang sa bulan. Sige. So muli sa dami guys, mato sa dami sa boarding house kay si Nicole mo apas kay nasa ihatid. Ja mandadon pud mi og panagkit. Kinilakaw man si Is. Nakaabot. Hala, nice kuno nakabot nas ni Kulo. Yaras ni Kulo guys. Ari sa laba kuno ni Kulo mo pudyo. Ha? Ari sa kulo sa mo pudyo. Ingon bitaw ko ate, basta makakita kong trabaho sa Dumaguete, kaya usara ka sa kuon. Ay, kang Cristel na. Dadin mo tayo nagbalik ni. Ikaw rin dalanaw mo, kasi magbubuod ko traffic na ba kayo? Ito ang traffic ka ba jud? I-saksak na niya. Ay, ibutang asa na itong tungan na nak. Ay dito nak. Ito man na lang itong Dere. basta nabasa ni. Binaog ni kay di pwede yung tungtungan kay madaot na. So guys, ninguli sa Demi Dari sa Jahang boarding house. Sa to nagbitay na. Ay kasunis. Ay, basa na. Pero na. Ang namin dari sa boarding house na yan, di pa kumuli kay dari sa kumatug. Naghuman niya reporting ug mamuli kami ang muli gani ni apas Disney Call yan. Kaya gadala ko sa induction cooker. Kaya nagubuwa mo ako tayo pa. Nami na di mo po guys kay Ay, lantawa niya, baso na ay warrant. Para to pare. Hindi sa warranty. nay warranty wa man tuwi may warranty baka ha. Tanaw yung card. Mangutana ko sa gisan ko, baso makaad ko. Di ba kung bayan niyo, pwede pila ka bukaw. Dili ang ato. Ah, kana mo dan dugay-dugay na na. Napersibo? So ang purpose dyan na mo dari guys, na guys, managkat ra jud ko dito sa senior sa. Oo, nakuyawan ko ganina kay. Mali ko 1 year warranty. 1 year? Warranty. Nay 1 year? Naa. Oh, daghan na to. Pero wala man na i-resibo. Okay na na. Siguro. Wa man tay gibutang dito nga Wala. warranty. Mangutana na talento ko kailangan pag-resibo. Basta na ang resibo sa sud. Wala. Ang gilabay. Yagi ka na dai mi dito guys, kaya nanaw lagi mi sa iyahang si tawag kanina. Cheer na asa na kanang Office chair man na good. Lahi man ang gaming chair kay mas dako paano abot sa ulo pa na office chair. Yan habulis ni Nicole kay ro makapanagkit ko si Jess ko nag-idi si Christy. Okay, pagka-college subay ako mobe na akong pagtagkutan film meron sa Antonio Di Padua. Hindi ako sa O gido. sa Alexandria, naday sa Cathedral. Hindi ako dito sa gi kanang gikalabit ito baji nga. Kuan sa story. Pista to na dito usang tuig ako to pista kanani. Nga ay siya Ano, dai Jess, politiko ganun dai kandila. Nya kung kwarta ato kay 150 na lang nya wala na ko allowance pila na ko allowance sa una. Moto nga 150 una na ko nahulog kay 100 man nya ako palito nga kanila 20 ra. Di siya pa mo kuno siya mahalini moto nga Ano lang yata. ihatag na kong tibo 100 niya, balik 20 pesos lang kung kuhaon. Nga, nalipay siya, kaya po di taon kung siya ikaon niya, ano. Niya, pagkaman na, pagka-December na, yun siya nga, kaloyan yung takas ginuday. Mo to nga kasi Pasado. si Nicole Kasiyahan. kapasal board exam. So gari di mi kay on yun today mi. Late lunch. Nagsara po di magruban min tulog guys nga kuan kay sa papa di mi nabilin sa mga alaga dito. Tara na. Diya guys, ga-claim this is sa gipadalas diyang mami. Salamat ka dyan, Mami B. Soldier niya gihang dream car. Ika na sa Eh, guto man, mga on sa kuno sila. O, kami di ay. Walang duha guys, may pindot na to. dapat makatuloy. Wala na kayo na siya mo order guys, oh. Sa amin guys, diag nag
order oh. Salamat kay Inak. Iyapas mas Nicole. Karaday. Ano sa ta guys? Salamat kay Johnny Cristel dia. Palit po siya o kuwan. Si Nicole guys diya mo hapit namin dito sa Sibulan may tulo. Unyara na mo ni simbol. So dahil sa kuan guys. Mara dyan among tujo nga maka panagkot. Ate, ay, kasi mo uban. Namis ka mo? Namis na may ilang Madam Flor. So kami nila yung mag-asimbol kay nagabihan na magudmi gabi. Gabi. Gabi na ni abot na siya. Kung na lang yung mag-asimbol na guys. Kaya ni mo mag-asimbol? Ayan, kay Salmon. Bi ako bi. Gaywa, yan na. Kami nila yung nag-asimbol. Pero doon din mo rin ha? Kailangan ka ng lingin, masulog na nimo. Sus, nakaya ra dyan mo guys. Kaso lang, hindi po guys, yung ulay na na butan mo nunos. Kita na mo? Kasi ko lang ng dulo. Dulo na na. Ayan si Kristi. Ah. Patay na ka na. Kani jud mao kay basin mo ako. Hindi na hugot na kaya. Kinana. Hugot na dyan siya. So, yan na guys. Yun na? Wow. Sige daw, lingkod ako. Na. Nag-simbol mi. Salamat ko na, baby. Yeah, salamat po din sa imuhang kuan kadto. Nipalit na ka og kuan. Karon pa mi naka simbol mambi kay. Salamat. Kami rin nagasimbol niya alas 5 na magunagi deliver. Ang abrid ako kayo sa iyahang tubigan. 800 kapin. So ga-prepare na siya kay maghimo siya og kuan kanang kay reporting niya ugma. Nya sige try ko nagliwot-libot sa imong nice nga. Di ba?
Salamat kay Ma'am B. Arlie pa yan taon ng bata. Picture daw.